pagdawat kang Kristo o pagkahimo anak sa Dios. Pangutana, saan man nato mahimo tang anak sa Ginoo? Niya. Juan 1, versikulo 12 hangtod sa versikulo 13. Apan katong mudawat o musalit kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios, dili sa tawhanong paagi o pagbuot, ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Nanabitaw nga moingon ta nga ang tinuod nga nagtuo diha sa Ginoo. Maangko na niya ang tinuod nga kaluwasan tungod kay dili man ang tao mo'y naghimo kanimo iyang anak. Dili man ako may nagingon nga himuo ka kag anak sa Dios. Sadyang nito ka sa Ginoo, ang Ginoo mismo may naghatag kanimo katungod nga mahimo kaniyang anak. Buti pa sabot ang tao nga magsusala, sadyang maghinulsol siya mga sala, muduol sa Ginoo, mangayang pasaylo, dawaton siya sa Ginoo, o diya tagal siya katungod sa Ginoo nga iyang anak. Buti pa sabot, dili siya kaligtan sa Ginoo. Sa diha na ang tao muduol sa Ginoo, dili siya balibaran sa Ginoo pingon nga, ay, makasasala man ka, di na kumudawat sa inyo. Dawaton yun siya sa Ginoo. Amen? Dawaton sa Ginoo ang tao nga muduol diha sa Ginoo. Kining tao lang usahay magmakulit sa pagduol diha sa Ginoo. Pero sultihan ta mo, sadang muduol ta diha sa Ginoo, dawaton dito sa Ginoo. Tanawa rin ang gingon niya sa versikulo 12. Apang katong mudawat o musalit kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Sadang muto ang tao, muduol ang tao diha sa Ginoo, muto o mudawat sa atong Ginoo Kristo, diha giingnan sa Ginoo, karong adlaw nahimo kanakong anak. Galatia kapitulo 3, versikulo 26. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakighiusa kaninyo kang Kristo Jesus. Pinaagi sa pagtuo mahimong tang anak sa Dios. Buti pasabot sa diyan mituta, misalit ta ni Kristo sa kinasingkasing nahimo kang anak sa Dios. Kung tungod kay nahimo kang anak sa Dios, imposible sa pod nga dili kaluwason sa Ginoo. 1 Peter chapter 1 verse 23. Kay kamo na tao pag-usab, dili sa tawhanong paagi kundi pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios.